The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer, in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Therefore, let us pray. Heavenly Father, we consider it a privilege to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in you and in your word. We are grateful, Father, that through your grace, you brought us this time in this Bible study to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in the devil's world. We now pray, Father, that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things that you're going to teach us. These things we pray, that you make these things a blessing to us. I pray that you use me, your humble servant, as your instrument to touch others' lives. Help me, Lord, not to be concerned about what title I hold, but instead, that my life might show to others your grace. We pray all these in Christ's name. Amen. Well, may ngadlaw tanan nato mga subscribers, mga higala, o mga igsoon diya ni Kristo. Welcome na usab. Diya pa kita magadupot. I hope makahuman kita nining session sa atong gisgutan, atong pagtulunan nga giduputan nga giuluhan og the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Now, as a review, kay base nakalimot ka na nga, kining atong gisgutan nga hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Kining hypostatic, English word kini, nga ila kining gi-translate gikan sa original nga pulo nga hypostasis. Ang buot pasabot sa hypostasis, the essential and basic nature of identity. The essential and basic nature is what is in our Lord Jesus Christ. Now, hypostatic is the affirmation sa duha ka mga kinaiya ni Ginoong Kristo. Mo bitaw ang John 1:14 na kanayon, and the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Kining was made flesh, mo kini ang human nature ni Ginoong Kristo. Okay? So the Word became flesh is the hypostatic union ni Ginoong Kristo. Kay the two natures belong only to our Lord Jesus Christ. Mo bitaw nang gitawag ning sa in English nga theanthropic. Theanthropic. This is a combination of two Greek words, theos o anthropos. Theos, thean, tropic, anthropos. Kaya kini nakahulugan og two natures ni Ginoong Kristo, human and divine. Now, there is no change in the human nature ni Ginoong Kristo, just as there is no change sa iyang Diyos nun nga kinaiya. The two natures became distinct, not identical,
They are different. They are separate. Nagkalahi kini. They are distinct. So, timan nga si Ginoong Kristo, dili kasagaran nga persona sa tibuok universo. Kaya na nag-iya siya duha ka mga kinaiya, ang kinaiya sa tao ug ang kinaiya sa Dios. Mao kini ang hypostatic union ni Ginoong Kristo. The divine nature always remains the divine nature. The human nature always remains the human nature. They go together, but they are separate. Nagkuyog, pero nagbuwag. Okay? So, agi lang na og paglabas sa imong huna-huna, paglabas sa imong pagsabot nining atong giduputan nga doktrina. Okay. Una sa tanan, every believer's life is based on a certain process which God has perfectly established o kinigitawag nato og protocol. Kining pulong kong protocol na popular kini labi na nining panahon sa pandemya. The protocol nga sundon sa mga katawhan nga gi-release kini sa CDC. Sumala nga musunod ang mga katawhan aron maato gyud makabot ang pagpanalipod kanato sa atong panglawas. Okay? So protocol. Gitawag nato protocol kining atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon nga gibasihan sa certain process which God has perfectly established. Iya kining gipahiluna. Now, ang bag-ong kinabuhi nga gisugutan diya sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 10, kinahanglan nga kinabuhion kini sa matag Kristiyanon, and it is executed in a thorough, accurate, and a continuous momentum. Ginamit ang mga kasangkapan nga Diyos nun. Iyaha sa Diyos kining gisangkap nganhi ka nato mga Kristiyanon. So, atong gisgutan katong Roma 12:2, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Now, so, diba ni, nga ang Kristiyanong paagis pagkinabuhi, usa kini kamatang sa panguna-una. It is a thinking life, a mental attitude life. Ano sa itong una-una? So, Romans 12:2 again is the very verse that talks about this. Every believer, kinahanglang buhuna-huna siya sa Diyos nun nga mga panguna-una. He has to think divine viewpoint. Kaya ang divine viewpoint mo ang huna-huna ni Ginoong Kristo. The mind of Christ, 1 Corinthians 2:16. Hinumdumi nga ang atbang niini mo human viewpoint. Tawhanon nga mga panguna-una. By the way, God's will can only be learned pinagi siyang pulong. Dili ito makakat-on sa iyang unsa. Ang iyang kabubuton, dili kita makakat-on, makaila unsang kabubuton sa Dios ug dili nito matuman. Unsa man nimo pagtuman kung kay alamag unsa kining kabubuton sa Dios. Mao ning atong gibuhat adlaw-adlaw. Okay? Kini agi lang nigsunod sa mando sa Dios. Kay God's will can only be learned through His Word. Mao ni atong ginatunan adlaw-adlaw. Dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili sa ganahan ka lang, dili. Kinahanglan yun. And it is a must if you want to live the unique spiritual life of believers. Unique. Dili kasagaran. So, dili na itong katunan kabubuton sa Diyos pinagis pag-ampo nga magkakatuon kita siyang kabubuton. No. Cannot be. In fact, ang pag-ampo is not a problem-solving device. O baka kaalinggat niya na
nabalas lista sa problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kanatong mga magtotoo. Wala ra ba? Kaya binimo, supposing you pray to God that He will declare His will. Now, do you expect God to talk to you personally? Maybe your cell phone rings and you would say, now here is God calling me so He can declare His will. Is this possible? Nunca. Dili yun. Cannot be. The point here is, paminaw, that we only can learn God's will pinagi sa itong pagtuon sa iyang pulong diha sa Biblia. And it should be on a daily basis. Ako na pong ibalik. Okay, this is for emphasis sake. If it is not on a daily basis, dungga og sabtag yun it can only be good as gnosis, knowledge, doctrine. Gnosis. It has no spiritual validity in our life. Kay kinid, kanang imong nahibawan, kahibaw raman na, knowledge. Just like any academic knowledge, imong nakatunan sa mga eskwelahan. But wa man mamitabolize, it has not become wisdom, kaalam, epinosis, then wala. Mo na nga daghang mga magtutuo nga biktima niini mo dayon gyud sila ingon nga doctrine does not work. You see? Na mo na sila ra gyud ang mga basol niya na kay wa man nila himo kini nga epinosis, wa man gyud nila kanang dawata, wa nila tuuhi. So God cannot metabolize those doctrines nga iyang nakatunan. Kasabot ka? Di man only wisdom counts in the spiritual life, not knowledge. Dili ang doktrina nga wa ma-metabolize, wa magaling. Remember that gnosis doctrine is only receptive comprehension. Sabtagina. This means it can only be understood when it is heard but will not be retained and recalled. Dili. Di yun na ni mo ma-retain o ma-hinumduman. Now, di man nga every day sa atong Kristiyanong kinabuhi is decision making. Gusto? Ako naman hindi pagklaro ni mo nga matagutling sa atong kinabuhi ang Kristiyanon mag-atubang manggitas paghimo nga desisyon. You see? Bisan pas sugod pas pagbangon na tos buntag hangtod na balik ni sa itong muhigda. Decision. See? In fact, all of life is decision making. Mudawat ka ba niya na? Of course, this is the truth. You can spulong sa Diyos nga itong nakatunan. Now, every time we make a bad, wrong decision, unsa may consequence? Bad. Basta, di ligid mayo. So, kung di mayo ang resulta, we become losers because of that bad, wrong decision. Kita ragir ang mabasol. While on the other hand, every time we make a right, good decision, its consequences good. Sabot, we become a winner, believer, because of that good, right decision. So, we are always a product of our own decision. Hibaw ka, ang doktrina sa Biblia, metabolized, produces winner believers. Prinsipyo na. So, ang magtutuong away Bible doctrine, metabolized, produces loser believers. Now, kung mugamit ka na, of course, wala magkalain ka magamit. Kaya wala may sold ang imong una-una. Ang imong alimpatakan, ang imong right lobe of the mentality of your soul. Wala may sold nga pulong sa Diyos. Then, unsa may mong gamiton? Emosyon.
mugamit ra gyud ka sa imong pagbati. No, emotion produces loser believers. Sabot, kung timan ang pulong sa Dios must be eaten and swallowed. Kinahanglang kanon og imo ginang tunlon nga na metabolize na in order for it to be effective and to be utilized sa imong espirituanong kinabuhi. Kaya ang pulong sa Dios unsay tugon sa pulong sa Dios, be not only hearers of the word but be doers of the word. Dini lang una nato huno nga kini. I think we can finish this by next session. So, hinaot nga imo sabtong na dugang sa imong na ibaw-an na himo ng kaalam diya sa imong kalag, kini mahimong panalangin sa imong kinabuhi. Magampo ta. Salamat o Dios nining grasya nga mong gipahimuslan ang pagtuon sa imong balahang pulong. Hinaot nga kini matataw, matinaw gyud sa among kinabuhi. Nga among magamit sa mga adlaw nga pagkinabuhi diha sa spiritual life nga imong giandam kanamo imong mga anak. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon, sa imong mga saad, sa imong grasya, among ipahimuslan. Bisan pa ang kinabuhi, na imong pagkaming gilugwayan ang to niya gayon na kinitimailan nga, nagalihok pag-iring imong plano, tagsa-tagsa na mo kang kinabuhi. Salamat ning among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ang tanan na mong mga subscribers, tanan na mong mga igsoon diyan ni Kristo nga nagasubay ning maong ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.